Morning guys, karon guys, mag-practice ta og unsaon pagwapa-gwapa. Kay samtang natulog ang akong anak, mag-practice ko og pamutang sa dagway. Sa gaysa kay magkuha sa kus mga gamit. A few minutes later. A few moments later. Years later. One eternity later. Mutang tani, wala ko ni gituyo nga ako ni ipakita kaya ako ipahinumdom dili. Mao jud ni akong gamit. So, una ipang mutang tulog sad ang bata. So, samtang tulog, ayos-ayos sad gagamay para relax wala sa kalaan sa panagsan kaysa una sa quarantine sige man tagpangumpra so masige ta pagwapa karon nga nas balay wala na mura naglamday ay mo pagwapa raman kung mulakaw karon natulog man ang bata pagwapa sa utang taog cream kuan niya siya guys kanang kuan niya siya nga cream Amazing Beauty tanaw na to amazing mo dyan ang naungan kani nga akong kuan karon video ko lang ipakita o isa kong gamit dili ni ingon na nag kuan ko nga akong ipa kuan kaya dili. Ano dyan nang ipakita kay makamon dyan niya akong gamit. So, sunod. Kini pinakadugay dyan akong gamit. Sing chancho nga yellow. Pinakakaraan dyan na ako gunad ko na gamit ani sa nag-edad ko 16 years old start na ko ani kung with beta carotene nindot ni siya di jud ko mo kalakaw o wala ni butang sa mga kay ganahan jud ko magtan-aw so ano ni siya
Ang dami, ano, daga pa. Wala, bagnod sa naong. Bagnod sa naong, guys. Ang puti na. Binag na ng mesita. Hala, bagnod. Lambos. Nakagawa sa mga cover sa black eye. Ano siya? Mayroong cover libro BB cream. Yung inak ko ting laguma. Pasensya naman guys. Mabako niya lang ko maniblang. Umay na judan. Kaya ano. First time na akong anak ko ba sa abat. Wala. So, nice. Naked. Naked guys. Cover gahapon ni sa mata. Bawa ka inahan na ka. Isa na pa kainahan. Sige tag labi na natay gamay kuya. Sige tag mata-mata. Kay magpatutoy. Tanaw na to og di ba nabasa sa diaper, ilis, so di man nagkayan manglak-ay ang atong mga mata basta na ay kuya. Sige naman lang ta o bantay, wa ba nabasa o wa ba nalibang o wa ba gipaak og lamok. So pag-abiyan din niya ako guys, sinatan naman doon sa pagsuon aron sa Sweden kung Sister Ginalyn Milianos. Matang ko ani guys. Lipstick sa data guys kay naspad na pinakapuwa guys tataog peng yan sa naong guys. Yan na naong guys. Panahon man guys ha. Kini siya mano-mano. Mura na o clown. So pagpulbusan guys kaya dili maklaro dahil mag-ilis. Nalibusak ka naman guys. Kay aron ay ginahimay ko tingog ko mataon niya ang bata. So yun guys, apa na lang ako ting balik
mura man og nuwantang chicks. So, naglaw na pa guys. Ang ilok laro nga lago. Ay, burong. Isa nga guys. So, karon guys. Yan, hindi ko gamit para sa yan ni guys. Man. Itong butangan ang iwira ang akong kuwang. So, kurma sa ato ang kilay. Ito sa ahalan. Kay aron mahaik. So guys, yes, guys. Marami guys. Ini guys. Aron Bibel. So, enjoy na po guys. Mag-walk lang. Nag-braso guys. Mag-ilis na lang ko guys. So, ilis ako guys ha. Huwat ako guys. Kung magbalik na ko. A few moments later. A few minutes later. $2,000 later. So guys, human ako og ilis, so human ako pagguwapa. So don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye.